Blessed afternoon or morning di ay afternoon kanatong tanan imo ti LGC family. Glory to God sa kahigayonan no. Salamat sa Ginoo ugyot. Nganong naapil ko din glory joke no. Blessed happy birthday kanimo mahal Pastor Jorim no. Kanilyo isip bana no, amahan sa tulo ka mga guwapa nga mga bata nga guwapa gyud no. Salamat sa Ginoo ug amahan sa imo ti LGC family. Glory to God sa imong kinabuhi no. Salamat sa Ginoo 450 years no, 50 years na gihatag sa Ginoo kanimo. Salamat sa Ginoo gyud kay grasya ra jud sa Ginoo tanan. Nakamata ka, kipukaw kaniya kada buntag, kaya taga nagtugang puso gabaskog may panlawas walay balatian uban sa atong tulo ka mga bata, uban kay la mama kay la papa no. Salamat sa Ginoo gyud. Blessed happy birthday mahal pag-usap. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gigamit ka nako, gigamit ka namo imo ti LGC, ginamit sa ubang katawhan pa nga kanang daghan pa jud ang makaila sa Ginoo, daghan pa jud ang makakuno kaluwasan pinagisim kinabuhi. Salamat sa Ginoo gyud kay ang imong kinabuhi no, ang imong nahip na gihatag sa Ginoo nga kinabuhi nga wala jud nimo gihikaw sa pagpagamit kaniya. Salamat sa Ginoo gyud kay kung gigamit kaniya before, gamiton kanya pag-usap more than pa sa kagahapon. Ug salamat sa Ginoo kay salamat sa Ginoo gyud kay padayon siya nga nag-uban kanimo, padayon siya nga nag-safety kanimo uban sa atong mga anak. Salamat sa Ginoo gyud kay iya jud kang kibubuan sa tanang panalangin, sa tanang pabor no. Wala gihikaw sa Ginoo diya kanimo. Salamat sa Ginoo gyud ug salamat sa Ginoo kay daghan pa jud ang maduol or kanang tawag dida, daghan pa jud ang mag-alagad sa Ginoo pero sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo gyud kay padayon sa pagpagamit sa Ginoo despite sa tanan, padayon sa paghimaya sa Ginoo despite sa mga persecutions kay kauban man gyud na sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo gyud kay dihan dapitag ligon ka sa Ginoo, dihan dapitag gimold pag-ayo nimo kasing-kasing sa Ginoo, gidugmo ka pag-ayo tungod kay gamiton kaniya sa dako pa jud nga buluhaton, dili lang kay kana, dili lang kay diha kundi dako pa jud nga buluhaton nga moabot ang panahon nga mobalik siya nining kalibutan na mahimuot karon pa lang daan nahimuot na siya sa imuha tungod kay wala jud ka ni undang, wala ka nagpahulay kundi padayon ka nga bisan kanang mga ginaingon nga bisan dugmok na bungkag na grabe. Pero salamat sa Ginoo kay ang Ginoo grabe ang gugma sa imuha kay okay kayo ka no. Salamat sa Ginoo gyud. Dili malito dagan ang gustong isulti pero salamat sa Ginoo kay ang Ginoo ang kanunay nga napasidunggan sa imong kinabuhi, in and out, public and private sa imong kinabuhi. Sa second chance nga gihatag sa Ginoo sa imuha, sa second life nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Salamat sa Ginoo gyud kay mao nang kinaingon nga grasya ra jud sa Ginoo ang tanan. Glory to God kay daghan kayo ang makasinati sa pinasahi nga gahom nga mga katawhan, mga anak niya pinagi sa imuha, mga bag-o mga katawhan iyang gipadala diha kanimo, gipadala aron imong atimanon
daghan nga mga katawhan ang ipadala diha sa imo TLGC aron imong atimanon. Salamat sa Ginoo, glory to God. Karon palandaan kay pasalamatan nako sa Ginoo ang imong kinabuhi. O karon palandaan or dili kay karon palandaan kun dili. Salamat sa Ginoo. Wala ko kabalo. Pero salamat sa Ginoo. Gihigugma ka namo. Salamat sa Ginoo gihigugma ka namo. Ug padayon, pagbarog, padayon sa paghimaya, padayon kayo nga usahay mang-away ko pero usahay mang-away ko mangaway ko sa imo ha, pero sorry, I love you. Salamat sa Ginoo gyud kay nara jud ko masuporta kanimo o moalalay diya kanimo musuporta sa buluhaton sa Ginoo o suporta kung sa man ang gi-desire nimo para diha sa Ginoo. Salamat sa Ginoo gyud kay wala man tay laing gi-desire, wala man tay laing una-una kundi ang paghimay agad sa Ginoo, ang pagabuhat sa iyang buluhaton. Yung usahay wala nay ato, usahay wala nata naguna-una sa ato bisan mga anak nato malimtan nato nga nada tay anak. Pero salamat sa Ginoo kay mauman jud tay gihatag nga kasing-kasing sa to sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo ana nga kasing-kasing nga padayon gyud nga magpagamit sa Ginoo despite sa tanan nga mga paghitabo, despite sa tanan mga persecutions, basta padayon lang gyud. Walay undangay, lahutay kay ang Ginoo nagkuha nato ug makaya natong tanan nato ang tanan tungod ra jud sa Ginoo, tungod ra jud sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo. Kay kung wala siya wala ta. Pero salamat sa Ginoo kay naa siya nagtuban kanunay, nagtabang kanunay sa tanang kabugaton, naa siya nagtabang pagpasan, gipasan niyang tanan. Ug salamat sa Ginoo kay gaan ra kayo ang tanan tungod kay naa siya nagpaluyo, nagtabang kanato. Salamat sa Ginoo gyud kay siya nag-restore sa tanan ng mga sakit-sakit sa kasing-kasing. Gi-restore niya ang tanan bisag gibungkag apan gibuo gyapon sa Ginoo ang tanan. Ug salamat ko sa Ginoo gyud ana. Kay salamat gyud sa Ginoo ana kay desperado ang kaway apan dili po desperado ang Ginoo sa pagluwas kanunay kanimo ug sa pagtabang kanunay diha kanimo uban sa atong tibok family. MOTLGC family, glory to God. Salamat padayon sa pagpagamit sa Ginoo matinud-anon, padayon sa pagpagamit sa Ginoo nga malipayon. Salamat sa Ginoo kay ang iyang gugma nagipatagamtam kanimo, imong usab nga ipatagamtam kaniya. No, salamat sa Ginoo gyud sa imong kinabuhi, padayon ka hantod sa pagbalik sa Ginoo, padayon ka nga makita namo nga nagabarog diya sa palpito isip alagad niya. Sa Ginoo gyud. God bless you more. God bless you more. Good health pa jud ihatag sa Ginoo sa imuha. Wall of fire nga nagakoral kanimo nga dili gayud makapil din yawa kanimo kay ang kalibutan gibuntog naman sa Ginoo ni Jesus dito sa Post Calvary. Salamat sa Ginoo gyud. Happy birthday. I love you. Happy birthday, Pastor Jorim L. Canelio. Salamat ko sa Ginoo sa imong pagmaayo ug sa imong pagabuotan, no? Og sa imong pag-alaga sa Dios. Padayon ka nga nagpagamit sa Ginoo. Dako ko pasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi kay ikaw nagdisiplina sa kuha, ikaw ang spiritual father nga nagdisiplina sa akong spirituhanon. Og dadasig sa ko pinagi sa imong mga advice, igamit ka sa Ginoo, mari ka nako og kana lang. God bless. Happy birthday kanimo. Happy birthday Pastor Jorim Canelio. Salamat kay sa imong kinabuhi Pastor nga nahimo ka namong leader sa spirituhanon nga sa among espirituhanon nga kaalam. Og di tungod nimo Pastor dili nako masinati ning mao nga kaalam. Salamat ko sa Ginoo kay
gihimo kang leader na nahimo ka namong leader sa spiritual nga kaalam. Salamat kay Ginoo na. Happy birthday, and may you have more birthdays to come. Hi! Mayong adlaw! Happy birthday, Noy! Kanang padayon sa paglambo, padayon sa pagpataas sa height, padayon sa pagpangalagad. Narami diri magsigig tan-aw. Kanang nakurat lang ko pa. Bitaw, happy birthday! Pila na imo edad? Murag 45 na day ni siya. Kay 1980 man na siya, no? O, sige. Play din sa kilid. Kanang nasa kilid, ah. Ay, Noy. Happy birthday. Ay, gwapo kay ko, no? Gwapo kay ko, Noy ba? Mas gwapo. Mas gwapo gi ka, Noy. Happy birthday ko din. Kagilom. Happy birthday, Noy. God bless. Happy birthday, Uncle Jorim. Wish you good luck this year. Happy birthday, Uncle Jory. God please. Okay, go. Happy birthday. Sige na. Hey, Jory. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Uncle Jerem. Next year, mato ko dara kita taka. Yes. Hi, Uncle Jory. Happy birthday. Happy birthday, Cole Jim Ray. Hi, happy birthday Uncle Jorim. Unta nga mga lagad ka sa Ginoo padayon. Happy birthday Uncle Jorim. Unta okay ra mo dira ug padayon lang pangalagad sa Ginoo. Ug salamat day sa mga tabang nga imong gihatag sa ako ug pati ka mama. Thank you. That's all. Happy birthday! Oh, grabe to nilang panukad sa ilang mga greetings. Pero maurap to ang ilang mga greetings. Happy birthday ra. Bitaw, happy birthday sa inyo dira. O sa imo nga di ay noy. Dayon, kanang unay litson padala. Sa LBC. Dira. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oy! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Bye! God bless! Yes, good afternoon, blessed PM everyone. Short video lang para po kay Pastor Jorim Camilla, ang pastor namin Buutan Road. Sabi na nila, walang kapaguran ng pastor. Kaya naman, pastor, konti message ko lang ang message ko po sa iyo. Good health, happiness, and more sipag pa. Sipag pa sa kaya pag-spread ng gospel. Ayun ko, maraming sipag na mag-solving dahil marami pang tao na alam mo, hindi pa talaga nakakarinig ng katotohanan. Kaya naman, nanggagan ka, pinagpala, o pagsagangan ang ikaw yun, ituro sa kanila ang tama. Lalo na sa panahon ngayon na nalalapit na tayo. Ay, nako Lord. Tulungan mo kami lahat. Tulungan mo si Pastor Jerry. Kaya kahit anong dilobyo, kahit anong bagyo sa buhay, nagpapatuloy pa rin siya. Ayan, paglilingkod, hindi sumusuko. Kaya naman, Pastor, salud ako sa today is Wednesday in Manila. The time is 4:20 p.m.
Kaya naman, unting video message lang pa sa ramen ko. So, saka na sa boses ko, medyo maganda. Kaya, kakanta lang kita. Happy birthday. Sana ay na busog mo kami. Happy birthday. Sana, hindi sana. The best. Para sa Team Otis family, lahat. Yan sa Haglaya. Kailan basta huwag tayo matitisod sa mga bagay na alam mo na. Thank you, ha. Again, happy birthday. Salamat. Happy Pastor. Blessed, happy birthday, Pastor Jorim Canilio. Daghan pang moabot nga birthday dia sa imong kinabuhi o daghan pa kang matabangan nga mga tao sa kalibutan, Pastor, nga matabangan dia sa pulong sa Dios. O nagpasalamat sa ko, Pastor, nga naka-convert sad ko kay diha nako nahibaluan ug unsa gid ang pulong sa Ginoo. O dako sa dakong pasalamat di mo, Pastor, nga aktibo ka diha sa simbahan nga kamisad andam sa mimo suporta diha sa mga kalihukan kabahin sa kalihukan diha sa simbahan. Ug ako sanggi ampo, Pastor, ang atong silwining, ang atong street preaching o ang mga instrument diha so sa simbahan nga magmalambuon gyud. O dako kong pasalamat, Pastor, sa diha kanimo nga insakto gid ang paghatag nimo sa pagpasunod diha sa mga pulong sa Dios dinhi kanamo sa matag usa. O usbon ko, happy birthday, and God bless kanimo.